Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. As we have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba Father. Call me your child, I call you my daddy. We will sing hallelujah, hallelujah. So, maninong tayong kanal? So, apoyin sa Diyos kung naamoy mga Biblia diha sa inyong mga tapat or inyong hikaptan, palihog. I-ablihi sa Second Chronicles chapter 20 verse 1 to 4 to muambak ta sa 17 to 24. Second Chronicles kapitulo 20 versikulo 1 hantod sa 4 paingon ta sa 17 hantod sa 24. Ang pulong sa Dios nga ingon, Humani ini gisulong si Jehoshaphat sa Moab o sa taga-Amon uban sa pipila ka taga-Meon. May pipila ka tawo nga nagbalita kaniya nga may dakong panon sa katawhan gikan sa Edomya tapok sa patayng dagat nga miabot sa Asason Tamar o Engedi aron pagpakigubat kaniya. Nalisang si Jehoshaphat ug midangog siya sa Ginoo. Gimanduan niya ang tibuok Juda sa pagpuasa. Busa, ang katawhan sa Juda nagtigong aron sa pagpakitabang sa Ginoo. Ang katawhan gikan sa tanang syudad sa Juda miadto sa Jerusalem sa pagpangaliupo sa Ginoo. In verse 17, dili kinahanglang makigubat kamo kanila. Pabilin kamo sa inyong nahimutangan o paghilom aron masaksihan ninyo ang kadaugan nga himuon sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kahadlok, ugma das-das kamo kanila ug ubanan kamo sa Ginoo. Unya miyuko si Jehoshaphat ang nawong sangko sa yuta ug ang tanang lumulupyo sa Juda ug sa Jerusalem nang hapa sa yuta atubangan sa Ginoo ug misingba sila kaniya. Ang mga Lebeta nga mga kaliwat ni Kohat ug ni Kora nanindog sa pagdaig sa Ginoo. Ang Dios sa Israel sa kusog kaayong tingog. Unya sayo sa buntag miadto sila sa kamingawan sa Tikwa ug samtang naglakaw sila miingon si Jehoshaphat, pamati kamo kanako katawhan sa Juda ug sa Jerusalem. Salig kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug malig-on kamo. Tuo kamo sa iyang mga propeta ug magmalampuson kamo. Human siya makigsabot sa katawhan, nagpili siyang mga tawo aron maoy mag-awit alang sa Ginoo nga magsulob og sagradong biste. Samtang naguna sila sa kasundaluhan, mao kini ang inang giawit. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa dihang nagsugod na sila sa pag-awit o pagdayeg sa Ginoo, ginibog sa Ginoo ang kasundaluhan sa Amon, sa Moab o sa Edomya nga misulong sa Juda ug naparot sila. Kaya ang kasundaluhan sa Amon o sa Moab miunay man sa pagpakig-away sa taga-Edomya o sa nahurot na nilang pamatay ang taga-Edomya, sila na usab ang nag-unay sa pagpinatyanay hangtod nga nahurot silang kamatay. Sa pag-abot sa katawhan sa Juda, dito sa bantayang tore sa kamingawan, nakita nila ang mga patayang lawas nga nagkatag sa yuta. Wala kayo bisan usang nga nakaityas. So magkapamungkot ha, mao ka ang pulong sa Ginoo, the story of Jehoshaphat. So I know nga sa itong pagiga sa itong mga panimalay, reading atong mga kasing-kasing umunahuna. Amen? So karon I know nga ang Diyos adunay ipaabot niya ka na ito bahin siya mensahe. So andam mo na ito, and I know prepare na yung kasing-kasing diha. So atong i-welcome ang buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. Praise God, mayong gabi eh. Mayong ba yung kagabi yun? At
ato na punta sa storya kay marag si laman tao tagsa ka mong presikulo. Pero bisa ko sa presikulo dagat punta mong kuto, no? Karon, kanang storya na yun kay kabalo ko nga hilig matag storya. Nya nagbasa tag Bible, kung nakabasa ka ni, makarilit ka ni mong storya sa 2 Chronicles chapter 20. So ato ni siyang gi-titulan, A Man of Confidence. Kaya ining maong storya, grabe yung confidence yung makita si King Jehoshaphat. Confidente kayo siya ba? Now, sa storya, matod pa, na ay tulog ka na, so lumusulong nila. So, Judah ang giharian ni King Jehoshaphat, and then, nibati ko sa kalisang. Siyempre, kay tao, napugod sa tawanon. So, nibati sa kalisang. Kay tulugod ka naso ng sulong niya. Pero ang iyang kalisang, wala ni bunga o kanabang pagtalaw. Wala ni bunga o pagkatalaw ng iyang kalisang. Pinamang ko usahay nga ang kalisang nato, bunga o katalaw. Ang iyang kalisang, bunga o confidence. Kay kung imong basahon, confidence kayo siya nagpatawag o kuasa. Now, asa magugka, kung imog yung analyze yung mayo, lisod kayo ning buhaton sa usa ka hari na magpatawag kag kuasa, tapos dun ay gabahan ng musulok. Mura pag balik out kayong pamatiyon ba na magpatawag, sample ako yung hari, magpatawag kong kuasa, o niya na ay musulong na mga tulog ka naso, musulong, susilbi, siguro yun sa pagharang ni Jehoshaphat ani, pagpatawag ng kuasa, daghan yung mo supak ani. Tungod sa kahadlok. Tulog ka naso. So, sa side ni King Jehoshaphat, silbi confidence siya. Pero, kung imong studyhan ang bang mga tao ato, naagutos kalisang. Nga, posible nga naagutoy pag question ba, pagpangutahan na ba, ano mang mauni buhato ni King Jehoshaphat kung magkuasa mo ta? Nga naan naman tayong musulong? Nagduta kayo ng ilang himo. Muna, ako nang kita itulang A Man of Confidence kay dinhi na ito makita nga si King Jehoshaphat sa tanang hari sa Israel, siya lang ang hari nga nakapatawag o kuasa. Why lahi nga hari niya nga nakapatawag o kuasa? King David, lahi mo po niya. Gubanan to sa Ginoo. Silang Saul, gubanan sa Ginoo. Pero sa tanang hari, kinis King Jehoshaphat mo yung nakapatawag o kuasa nga naikumbati. Diba? So A Man of Confidence, so atong meaning confidence, and confidence, showing assurance or trustful. Kana bang nagpakita ka nga naa jugay pagsali. So wala kung kahadlok, bisag ugma na igubat mo solo. Pero gipakita ni King Jehoshaphat nga aduna siya pagsalig sa Dios. A feeling or belief that you succeed at something. So noon duna siya ay gibati sa sunod, kaya ko din namo. Bahalang magkuwasa mi. Mo'y iyahang pagtuo. Faith or belief that one will act in a right, proper, or effective way. Diba? So sayang pagtuo ni King Jehoshaphat, kining ako ang piliyon ng pagkuwasa. Mo ni ang right, mo ni ang sakto, o mo po ni ang kanang haom, proper. O mao po'y epektibo kayong paagi. Di ba kung sabto ni Mustawhanon, pura magiging epektibo ng pagkuwasa? Nga, gubat pagkauma? Kung tinawhanon ba? Dapat, katong mga sundalo, o Mustawhanon ragyot, kita ragyong padesisyonan nato, walay kuwasa? Posible nga mo yun si King Jehoshaphat nga, kay mga sundalo, exercise na mo. Aswat na mo balas. Kaya kung ba, kumbati na. Or pwede bang i-challenge niya, kaon lang mo, pagbusog mo daan. Kaya kung ikaso kumatay, busog daan. Pwede niya i-challenge, di ba? Pero lahi kayo ang pag-challenge ni King Jehoshaphat. Confidence kayo siya nga, sige magpuasa ta. Magpatawag siya o, puasa. Sometimes sa ito binabuigsoon, kada adlaw, gira. Kada adlaw natay gira. Dunay gira nga
nawala imong confidence. Di ba? Spiritually, doon natin mga girag at ubang. Example sa balatian. Gira na. Naay taong ang balatian na wala ang confidence pag-alagad. Ipusil na siya o sakit. Wala ang confidence. Na-disgrasya. Ipusil sa disgrasya. Wala ang confidence. Bulaga ko yan. Wala ang confidence. Nagkaaway-away sa simbahan sa isig ang magtutuo. Wala ang confidence. Di ba? Kada adlaw doon na kay gatubang ang gira. Eh, huwag ko kabalo sa inyo, kung sa inyong gatubang karong ang gira. Huwag ko kabalo sa deep inside sa inyo, ha, doon na mo'y gatubang ang gira karon. And basig, kanang ang gira, murang nawala yung confidence. Karon, ini kagabi yung nagsuon, mabalaan ni mo, unsaon ni mo pag-cultivate ang imong confidence, nga, confidence lang yung ka nga, dili ka ma, mawala, dili mawala ang imong confidence sa pag-alagad. So number one, nga ato ang makatunan karon, understand the power of intimacy. Nganuman nga si King Jehoshaphat, confidence makayo siya, I know nga kinis King Jehoshaphat, doon na siya intimacy si Ginoo. Kana bang close kayo nga relationship sa Ginoo, pagpakigsuod sa Ginoo, suod. Suod siya. Now, alang sarang kayong hari nga mayong magpuasa ta. If di na isa suod sa Ginoo, di na siya makalito kung puasa ta. So kay suod man sila sa Ginoo, si Jehoshaphat ug ang Ginoo suod man, mo nakaminsyon siya, puasa ang proper ini, puasa ang epektibo kayo ani, puasa. Diba? Diba kung mag-isip ka king busy kayo na? Dagan kayong yato ba nga schedule? Sabi sa kadagang, yato ba nga schedule? Pero ayaw na mention, puasa ta. Busy nang yun yung panahon na? Kaya pagkauman ako ng gira. Busy kayo. Pero iyon si King Jehoshaphat yung panahon na. Bahalag busy. Bahalag gira. Ba? Puasa ta. Close kayo sila sa Ginoo. So, doon ay power ng intimacy si Ginoo. Muna yung nakahatag ng confidence na nakasay intimacy si Ginoo, nakasay close relationship sa Ginoo. So, atong, di ba, kining confidence, makahatag ang close ni mong amigo, di ba, makahatag ni mong confidence kung close mo? Just like, for example, di ba, naakay amigo na confidence kayo kang musiaw? Kay close mong kayo mo. Diba, nabatasan mo natin itong pulong na ugbok. Iugbok ka ron. Diba, kung suod mo ana, kanang tawhana na suod ni mo, kabalo na ng pulong is confidence kayo kang musulti. Ugbok ka ron. Ano man, kay kining tawhana nga na kabalo lang ana, kasabot naman siya, di naman siya sakitan. Kay close man mo. Pero sulayig sulti ng tao nga dili mo close. Iugbok ni ka ron, diba? Kumbati mo. Ano man, kay dili mamuklos. Amen ba? Sa ito pa, kay dili yung pagkasuod, igsuod, makahatag ni mong kanpidinti. Nga musulti kag mga sakit na pulo, kay para ni mo, so nabitaw mi, sultian ako yung sakit na pulo. Kadawat naman siya ni, kay kabalo naman kanin niya yung kadawat. Pero di nyo kagabasta-basta, sulti sakit na pulo kung bago ko mo nagkailang. Di ba mag-amping nyo ba si mong pulo kung bago mo nagkailang? Di ba samod na sa mga kuan, kani naib kan? Ah, grabe ang ping kayo. Sulti sa yung naib kan? Ay, yung ang pinga. Ano, eh, mahanlok mo siya kusakitan. Discourage yan eh. Pasagad kong sulti. Di ba? So, kining confidence, o kining suod kayo, makahatag o confidence. Grabe si King Jehoshaphat. Kay suod man sila sa Ginoo, confidence kayo siya. Nga ni sulti, kuwasa ta. Confidence, makuha lang din mo kung suod mo. Amen? Kung suod mo, makuha gini mo ang confidence. Ang confidence, makaisog ni, makabagas na mong, makawalas ulaw, kung naakay confidence. So, kung naakay suod, nga pakikrelasyon sa Ginoo, makaisog ni. Nga naman si King Jehoshaphat na isog? Gubat para umak,
Pero siya, ay, puwasa ta. Isog, di ba? Ang uban, ito, murag nanalaw ng uban. Unsa gunis, yung sapat. Sapat, pinintuhanag yun. Napag-usngalan. Sapat, pinintuhanag, sigpatawag mo puwasa. Lisan ng uban, pero siya, ay, puwasa ta. Isog kayo. Sabi, kung naaday kay close na relasyon sa Ginoo, muisog ka. Dili isog nga ka ng muhagit kag-away. Isog ka nga bisag na ikontra, grabe ang ganpinis. Walay katalaw. Amen? Now, personal ko na lang, mukanta kastubangan. Itnagay close na relasyon sa Ginoo, nanong maulaw mga kang waris tubangan. Amen? Naatay close na relasyon sa Ginoo, suod das Ginoo, suod na to ang dyan si pamilya, tapos maulaw ta. It maulaw ta igsuon, nagpasabot na, nga dili pata close sa usap-usap. Wapitang wala na ko'y ulaw na mag-exulti sa inyo. Ha? Close naman ta. Pero ang mundo ay kao, close mo muna ko. Kaya kung dili ka close, dili ka kang pininti, mubati ka kaulaw. Amen? Pero kung naagay confidence, tungkol kay close mo, babaga na yung mong naong, hala ni sila mong kanta ko. Hala ni sila, kung manaway na ako, mong kanta ko. So, ang vitamin, kung manaway sila, makasala ko sila. O, di ba? Kung naagay intimate relation sa Ginoo, mawala gini mong kaulaw. Muna nga, if napay maulaw dihang oras tubangan, siguro ang iyang relasyon sa Ginoo dili pa close. Kaya ang mga tao na close ang relasyon sa Ginoo, pagka ako nagdaw. Pagka nagdaw, di na maulaw. Makawalas ulaw ng confidence isoon. Now, pampuon, magpusulo sa lipon. Asa man yung confidence ini? Now, doon na po yung negatibo ng confidence isoon. Nga dili po maayong ihimplo as a Christian. Kaya bitang, confidence na kang manulod o humba. Tungkol kay suod na mo kaayo anang tagbalay. Kailin ta ni. Tungkol kay na close kaayo ang confidence, di abusaran. Ay, close pita mo yan pasto. So, panang sa okasyon, pwede rin akong manulod o mga humba, kung dalos balay. Makitaan ka suban. Ayaw, too much confidence. Nga may mapuntas negatibong confidence. Ano man? Makapandula sa ba? Pakakita sa ba? Nanulod mo siya? O mga niningon sa pastor. Ano man? Too much ang confidence niya. Ang iyang pagtanaw, bitaw niya nila. Kanikaw man sa kabalo bitaw sila. Ayaw na buhatay iksoon. Kanang mo too much ang imong confidence nga mapadulong na noo sa negatibo. Daghan ang mapandul. Amin na pabata niya? No. Mangutot na aling kadaghanan. Confidence, tuos ka suod. Si ba ikaw tanig suod? Wala alay. Malihay lang kung ba ikaw. Kaya namin mga senaryo ano eh. Naitapok. Dagan kayo natapok nila. Pangutot. Kaya confidence kayo kay mga suod lang. Yeah, dayo. Ikaw naman to. Dili oi. Dili. Dili na mangkon. Dili ba yun na nga confidence? Nga natamaan na mong kasuo na yun, nawala na po ni, pwede na po lamang kang mungutot ang indagan. Napagunta niya? Ang akong buot pasabot yung suod, nga kining pagkasuod gani, na ay pagkasuod ba? Mutong nga ang confidence sa atong ginabuhi. Now, ato das Bible, balik ta, doon ay mga tao diha, nga confidente kayo sila, tungkol kay close kayo sila sa Ginoo, just like Abraham. Confident kayo siya muhalad o anak. Now, ang question, anak, makaako ba ka na amahan, ihalad imong anak, sunugon? O, dili eh. Dili, tapas-tapas na makahimo anak, sunugon lang na imong anak. Pero nahimo ni Abraham, ano man? Confident siya ang Ginoo. Sunod man sila sa Ginoo. He's afraid of God. Amen? Willing siya mo sacrifice, willing siya mo surrender sa iyang bugtong anak, tungod sa iyang confidence na nakuha sa Ginoo. Now, dili na nato mahimo kung wa tay close nga relasyon sa Ginoo. Nahimo ni Abraham kay close man sila sa Ginoo. Napabata diha?
Just like Stephen. Si Stephen ba, gibato ni Saulo. Nabasa niyo sa Book of Acts. Si Stephen, puno sa Espiritu Santo. Samtang nagwali siya, hindi kainit kayo, bulkeng muwalik, buhay kulukhadlok muwalik, bato on siya sa mga tao paggawas. Aw, ang confidence si Stephen, wala nawala. Pagbato sa mga tao, yun na yung Stephen, Ginoo, pasayilwa sila, pagwa sila pasayo sa ilang ibuha. O, di ba, confidence? Huwag yun yung pagbato. Ay, bihay sa po, dalagan, wala. Insa Ginoo, kapatuhi rin. Ginoo, pasayilwa sila, pagwa sila pasayo sa ilang ibuha. Kung sige na saan kayo bato, tiyaw mo na, kay puno siya sa Espiritu Santo. O, kaning close, naadyo kay intimate na relationship sa Ginoo, di ka basta-bastang tarugod. Amen? Ganun ang Christian na laging matarog. Mailhanin mo ang Christian na laging matarog. Ang yung relasyon sa Ginoo nilang close. Gamay ang yung problema, kuliot na. Gamay ang yung problema, distansya ang simbahan. Gamay ang kayo sitwasyon yatag sa Ginoo, nibiya na sa pagpangalaga. Ang yung relasyon, ana, dili intimate. Ana-ana, usapan pa bulanon. Simpara punod bulanon. So, ang palikuna ang relasyon sa Ginoo para mahimo tang sama nilang David. Na namang si David, grabe confidence nga mo, away ni Goliath, taas kayong tao. Pangutan na nato ni, David, gamay kayong tao, makikaway o dako. Ganun na confidence siya, nga si King Saul mo'y hari atong panahon na, nawala nga ang confidence ni King Saul. Hasta ang mga sundalo ni King Saul na magulang ni David, nawala man ang confidence. Pagkakita nilang Goliath, pero pagkakita ni David, grabing confidence nakita ni, nakita na ito. Kabalaw mo ang istoryahan, ba? Kung sa may sikrito ni David, na siya atong confidence, magbantay sa karnero, always siyang magdahi sa Ginoo. Magdala siya o alpa, gamay alpa. Worship siya sa Ginoo, siya nagsulat ng salmo. Sige siyang ka-worship sa Ginoo. Buat masabot kining, intimate nga kong isugutan dire, personal ni mo ni, na relationship sa Ginoo. Dili ni inani nga daghan. Nga mayong ka nga, confidence na kuhani kay daghan nami. Na ay mga tao, nga confidence na kong daghan, pero walay tao, maluya sila. Si David, wala maluya nga siya rin kusang gadaig sa Ginoo. Hala, worship siya, kang niro kauban. O diba? Pag-abot sa kulayat ng mga, ang kulayat na kontra, gignan lang niya, ah, ikaw lang? Piso? Gignan lang niya na piso? Ikaw lang na wait to live? Oh, diba? Gignan lang po si David na, ah, sa mga iro, dalag mo na? Yan po si David, ah, ikaw po? Piso, wag kayo to live? Yan, yung daw-daw mo na yung anak sa Ginoo, kaming confidence eh. David, ano nga naman? Close siya sa Ginoo. Napapatadya? Number two, understand the power of unity. Now, if nahimo na nimo ang iyong devotion na na-close na mo sa Ginoo, dili po pwede nga dili ka mo kuyog sa unity. Kaya di po makalikon nimo ang ikaw-ikaw lang po. Dali kayo kang pukaran kung ikaw lang. Sa tinunan na ilang, dali kayo kang pukaran kung kitara. Kabantay ka ng dili na kang muaksong simba, di ba mamati na kang kaluya? Pero man, dali kang pukanon kung ikaw ra. Samantalang, og sige kang simba, naa ang kadasig ihatag sa Ginoo, sige kang butangan og file sa Ginoo. Nga kanang imong kauban diha, kanang imong katapan diha, kayong gagapungko ra na diha, pero doon na na'y spirito, doon na na'y kalayo na diha, tapag-tapan lang nimo, pero na'y kalayo diha nga nainitan ka. Amen? Muna nga, importante nga, masabta nato anang power of unity. That's why niyon si King Jehoshaphat, dili pwedeng ako. Dili pwedeng ako rin magpuasa. Hala, ipatawag niyo tanan. Tibuok, Judah, magpuasa tantanan. Grabe. Power of unity. Nidasig sila. Pagkadungan ng pulong na igsoon, ipamiyaan sa mga tao ang ilang balay. Di ba sa bisgutan, hasta mga anak gagmay, mga asawa o mga bana, tuwa dito sa templo. Silang tanan, mga hayo pala nabilin dito silang balay. Confidence na kayo sila, ano man, tuwa na iyo sa patiningon. Puasa tang tanan, kaya doon ay power sa unity. Amen? Kani di ay unity soon, muna ang makalibon. Kung i-understand ang power sa unity, dako kayo niyo, kalambuan ng power sa unity. Sabas Korea sa Leon o Gatong Tamaraw, upat kabuok Tamaraw,
Sige silang kuyog-kuyog. Ingon tong leon, pili man ko kakao nani, kaya upat na sila. Naabot sa punto nga naglalis ang patubog tamaraw. Iyon tong usang tamaraw. Diha ka, tapos dito ko. Di naman tamag ka sinabot, ali. So gabulag-bulag sila. Diha nakapabor ang leon. Gihurot sila kaon. Kaya nagbulag na silang upat. Pero sa diyan, sige silang kuyog tong upat. Ang leon magsilang tanaw. Hindi ko ka doon, kaya upat sila. Amin na pabata niya. That's why niyon si King Josaphat. Bitaw ganin yung bitaw ka. Tibuok diyo na mag-usa na dali. Unsa may purpose ato iksoon nga ang gusto na ipasabot ni King Josaphat sa mga tao nga doon ay power ng unity. Dili makaduol ang kontra kung tapok sila. Nasabtan ba na ito? Dili makaduol ang kontra kung tapok sila. Sama sa Leon o Gatong Tamaraw. Now, if nagbulag-bulag to sila, niyon to mga tao, Josaphat, sapat yung kakayo. Dito na lang is balay na mo. Balay rin magpuasa. Posible, natakihon sila. If 2 hours balay ang mga tao, posible sila atakihon. Patay sila. Kontra. Ang pagpuasa igsuon, dili lang kay makausog sa atmosphere. Makahatag siya protection sa maong area. Kabantay ka nga ang Ninibi, padalaan sa Ginoo, ipadala si Jonah dito sa Ninibi. Ingnan niya si Jonah. Jonah, sangyawin ang Ninibi. Kaya kung dili ganin mo na sangyawan, sulod sa 40 kaadlaw, laglagon ko ng Ninibi. Ako nang paulanan o kalayo. Pag-adtong Jonah, dili utama ito si Jonah, di ba? Pag-adtong Jonah dito, pinulusol ang mga tao. Ang hari, ipatawag na puasa. Niyon na yung hari, magpuasa ta. Hasta mga hayupan, puasa. Tanan mga hayupan to sila, ipuasa sila. Tanawa kung sa igimo, sa Ginoo, tadyang puasa sila tanan. Sinto ba yung timil na luwas? Wala iparayon sa Ginoo paglaglag. Nabay power ang puasa? Naa! Naay power ang puasa. Muni ang gibuhat ni King Josaphat, sa puasa mo ipiktibo kayo. Ganun man, proteksyonan sa Ginoo. Napa si Queen Esther, nakabalot ang istorya ni Queen Esther. Basa sa Book of Esther. Si Queen Esther, nahimo siyang queen, pero ang mga Hudiyo, patyon unta, na iplano, o dunay sugo, balaod, na pamatyon ang tanang Hudiyo. Atong tayma, unsay gihimo ni King Queen Esther, magpuasa ta, tanan na lalawigan. Sa Babylonia, iyang ipatawagan, magpuasa ta. Gapuasa sila. Wiyo na kahit ilang ginabuhi, kahit tanang Hudiyo, kumat yun. Pero yung Queen Esther, magpuasa ta. Puasa, puro kaadlaw. Tapos, dili kakabasta-basta mo ato hari. Mo ato gani ka, wala ipatawag hari, patay ka, atong tayma. Pero si Queen Esther, gapuasa mo siya tulong kaadlaw, ato siya sa hari, bisa wala siya ipatawag sa hari, di ba? Kuya to, nung ato ka hari, nung wala ipatawag, patay dito. Pero yun si Queen Esther, marami tayong puwasa, kan pwede sa buk. At doon sa sari, makita sa sari, kasulot siya kayo kay Misty, makita sa sari. So, kaya hari isoon, nausog ang atmosphere sa sari. Nawala ang yung katong yung plano nga, ang katong balaon nga, pati yun niya itong wala patawag. Isiya pa eh, kapay. Oy, Queen Esther, doon sa may tuyo, dalik din eh. Nausog ang atmosphere. Ganun man, gapuwasa sila. Tawa tayo ng tutlo isoon. Ang puasa na kulay na kayong power. Maunay makakonfidence ni mo. Now, if wala, nawala yung confidence ka ron sa iyong pag-alagad, anong gilip ni mo try? I-try ang puasa. Try. Puasa. Yung usang po niyong puasa, pastor. Ayaw kaon. Ang puasa, ayaw kaon. Ang iyong kanon, bulong sa Ginoo ako. Mo yung kinaon, balilig muna ka. Amen? Mauni sila. Naghatag nila galigon. Dili basihan ang armas. Gabaligon sila. Iyon si King Josaphat. Dili pwede na magsalita ng espada. Dili pwede magsalita ng atong nahibalaan. Kabalo na siyang martial arts. Sila tanan. Kabalo silang mga rati. Ah, dili pwede magsalita na. Saligan na ito puwasa. Galigon na sila. Amen na pautan niya. Si Daniel. Ganun naligon si Daniel? Itambog sa slalom sa leon, confidence lang yapon. Murang ikap-ikap ni leon. Dali mo, amigong leon.
Higa-higa pang dandi. Ganun man ang confidensya. Naanan sa kuwasa. Giusob sa Ginoo ang atmosphere sa langob sa leon. Hastang baba sa leon. Giusob sa Ginoo ang atmosphere. Di rin nakabuka ang baba sa leon. Yung usama ni pagkaon ni Daniel, hindi man kabuka ang baba. Nausob ang atmosphere. Layong tangi ka, layong... Hindi naman pagkaon. Ganun man, giusob sa Ginoo ang atmosphere. Ganun man, si Daniel naanan ang kuwasa. Grabe na ini. Ang kuwasa igsuon. Makarelate ani ang mga nakaagyo kuwasa. Lastly, para masabda na ito, ang confidence din mawala ni mo. Understand the power of security. Kani ikatulo, grabe ni, understand the power of security. Diba? Nanuman nga, confidence kayo sila. Katong naguna, para nila secure na taan. Nga naman, kinsa na naguna niya? Mga musicians na. Kinsa man sila? Mga alaga na sa Ginoo sa templo. Unsa may naan nila? Gisulputan na sila whole armor of God. Pulong sa Ginoo. Grabe ang gauna dito, whole armor. Now, nga nang nakantinin sila, kabalo sila, nga kanang gauna, na ay spiritual armor. Diba? Diba kung naakay security, confidence ka? Wato gani ka o bangko nga na security, ngayon ka nga, kanin mo yung bangko. Kanin mo yung safety, kanay security. Tiltahan lo ka ni tulisyon na may security. Confidence ka, diba? Kung na security? Iskwilahan na security. Confidence na ni, na may security. Kung naagani kay security, confidence ka. Usay ang uban, gihimo nilang security nga confidence sila, ang ilang pusil, naaragan ni pusil, layog sulur layo na ni hawak. Di ang kanpili na yung suru-suru eh. Kung pakita ni pusil. Bantay na na? Nganahin mo silang kanpili sa tungkol na layo ng pusil? Sa libertad, diling ang pusil nito, magsigi po, suksok, hunting, kutsilyo. Di ang kanpili sa yung suru eh. Galaala pa mo suru eh. Ano magkailay hunting ko ron? Kanpili sila. Kailan himong security ka ng hunting. Sabdan ba na ito? Napa? Ang ubanahin mong confidence, gani sa mga Christian na paani, naghimo sila confidence, tungo silang habak. Kasi napaya na yung habak din eh. Iksuon, if napakay habak, niya yung confidence na adiha, wak kay salik sa Ginoo. Gihimo nilang confidence ang habak. Anting-anting. Wow, di ko na sila madudlang kaya na sila anting-anting. Napapata niya? Pakubol! Pakubol? Si King Josephat sa din, magsilbi na pakubol ako niya. Kuwasa ta. Ipauna na ito ng mga musician. Yun naman, understand the power. King, dili sa nung king. King na lang din mo ang security. Niya mawala yung confidence. King of kings ang atong security. Kabalo si King Josephat, na king siya, pero napay mas labaw niya na king of kings, nga mo ay nagbantay nila. Yun sa man, pagbantay sila sa Ginoong Igsoon, samtang gakanta sila, gilibog sa Ginoo ang ilang putra. B, asa magkagubat nga ang galibog Ginoo? Kanira. Ang usay lagi buhat? Kantara. Wala sila eh, gamit-gamit espada. Ngantar ta. Tapos ang Ginoo, buhay na kay gubat. Isa yung gubat sa Ginoo, ibubo na ko ng tulog kanasun. Amon, buhag. Libog na. Pagkalibog nila iksoon, ang ilang pananaw sa Amon, buhay na ito puntra. Pinatyanay sila gunay. Kapinatyanay sila gunay. Nasabdan mo na ito. Nakatong i-apply sa itong ginabuhin karo. Unsa may mga lesson na makuha ang meaning. If na kay problema karon, na karon yung itubang ang hiras kinabuhi, yan ang gilip niyo ni-apply ni tulo. Una, understand the power of intimacy. If na karon yung itubang ang grabe yung problema ba, ang muragira yung kinabuhi, yan ang gilip niyo buhaton ang pagpagigsuon sa Ginoo, true devotion,
pagampo nimo sa imong private kanang ikaw ra usa. Buhat ta na. Apan kung diha ka kuha kutob, dili pwede. Kinahanglan i-apply kun imong ikaduha, understand the power of unity nga natay inani. Kay ang unity moy makaligo nato. And number three, understand the power of security. Dapat confidence ta, kaya ang ato ang magbalantay is King of Kings. Ang gira, di ato ba? Na, kung ikaw mo nanay manibaso, kanay yung pamilya, ikaw manibaso, para maluwa sila, para mabago sila, luwi kayo ka, kung ikaw manibaso, mawala yung confidence, mawala yung madiscourage ka. Ano man, di ba manuho sila nimo? Kung sa iyong buhato na anak, kuasahin. Imong devotion, palikunas yun o. Kuasa. Kuasahin yung pamilya. Nagtugan to anak, maluwas sila. Hindi naman magkikumbati anak. Kaya mga espiritu na nagkontrol sa itong mga pamilya, na dili yung kasinabot, kuasahin pa muna. Kuasahin. Iba makita na yung kausaban na unsa man. Usap naman sila. Amen. Diyan si pamilya. God bless. Inaot mahimutang a man of confidence. This we have been seen, the spirit of adoption.